Karon lahi na po niya at charot ragod na nga effect para ignon nga matik ba. Adlaw! O, karon ako ang mag-abono. Okay, abono, urea. Siya, kulang pa ni siya og kuan habok unya basok sa kilid. So, inahani ang maghabok. Pareha sa ginahimo ni tatay. Inanaon mo siya pag-apply. Okay. Ugma, habukan pa ni siya. Kay para kailangan sabukan kay para di pud sayang ang kuan abono. Usa di ay katip ani kung mag-abono ka dapat wala kay samad. Kay kung na kay samad grabe ni kapdos ang abono kasi na kay samad. Okay, so nahuman na nato ang usa ka linya. Karon ato ipadayon ang pikas nga linya. Init. Taog. Upat ka linya. Ato nahuman karon og abono. So, kapoy naman ko. Kay almost 11 AM na pod. Kailangan na pod magluto, magdigamo. Bye-bye!